Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling. Pero, naitabo ng tanan. Guba nang ako kabinyuan. Wala ko'y gusto sa akong asawa. O gipulaan na sa kunimal. Kano sama sa kapulan ako, Justin? Kati, di na mahitabo. Tungod kay kon, maana na nga kasal ni Anis. Ikaw kaya ang akong pakaslan. Ikaw ang mahim-inahan sa akong mga anak. Kati, Oh, kinsa nang gikasulti nimo? kuan, akong pasyente, Mara. Sir, di pa ko makaanak ni mo karon ha, kay dunay problema nga akong amiga. Sige, sir, manawag lang unya ko. Bye. Mara, Ako gipasusi si Linda si ila. unya? Wa sab ni dito. May importante ko na ning gilakaw. Mapapusil ka tingali ni bayhana. Kalma lagi, ayaw padahas ka suko. Kinahanglan maguna-huna tag maayong buhaton, aron magkapos gyud nimo si Justin. Tabangi lagi ko. Pasagi lang. Maguna-huna tag unsay maayong buhaton anang Justin ha. Aron mo gawas gyud ng babae nga iyang gikabuangan. Tinuod yun nga si Kati ang gipangayuwag tabang ni Mara. Di na sa dinuon makalakaw si Kati. Aron makikita na ko. Pero, dili makapugong si Mara sa kung gusto ni Kati. Siya na gid ang babae nga gusto kong ikauban hangtod sa hangtod. Si Kati na. Kinahanglang mapaanular gid nako ang among kasal ni Anis. Tieles! Te! Romero. Inom muna rin imong vitamina, oh. Uy. Nagsige mo kagtutlo ka ng testimonya ni Jerome in town. Giplanuhan yun ko nila ni Mara o Justin Romero. Na, hilag na po na. Ingon anak man din ang mga maluibon, te. Wa man yung mga conscience. Nagsalig lang sana si Mara nga daghan siya kwarta. Mao nga makapanuhol gud siya ug muguba siya mong kaminyoon. Nga na ko ang parihas mami kinabuhi ni Mama Itna. Uy, balik na sa tas kagahapon init eh. Ayaw na itong handom hati. Uy, dugay na itong natapos istorya hati. Pero maokin ang sinugdanan sa tanan Romero. Dili manggod eh. Lahi manggod ang love story sa iyong mama og sa imong. Aw. Tuod. Parehas na kag sugilanon sa mga mama ti uy. Gibudhian sa imong papa. Nga nung ingon anak man ang mga lalaki, Romero. Oy. Ayaw itananti. Kay lahi man ko. Loyal man ko ni Caroline. Hey? Wagod ko manguyab og lain kay siya joy akong gustong panguyaban. Bahala nagdili siya musugot basta kay siya ang gusto na kong maasawa. Hey. Romero, Te. kung mahitabo man nga musugot ni mo si Carlin, ayaw gid siyang pahila ka, haba? Na, dili gyud na mahitabo te. Pero dili man sa tumuhilak si Caroline ti oy. Kay bagtik man tog kasing-kasing. Asa man tayo ni mangita ni Justin? Lahos lang sa unahan. Huno anong puti nga pintal nga bahay. Dali. Manoktok ta ng bahay. Okay. Ni arang animal. Ay, Mara? Sorry. Sorry sa kabuang mo, ha? Hain si Justin! Hain! Miss Mara! Buhay mo!
Justin! Paruhay ka! Gawin ka ni Justin! Ikaw na! Tubag! Mara, ang taba! Buhay na Linda! Nasabi lang yung ating Mara! Bayon ko ng traidor! Kapit ni Justin! Traidor ka, Linda! Ikapit ni mo, Justin! Dilitaw ko kapit ni Sir! Mara, gusto na! Gusto na! Alay! Ma'am, siya din ako pamanhunon, ma'am. Wa ko magkatrabaho ron kay nagsugat ko niya sa airport. Muna mo nga gaon? Kung ako'y batasan ni nabayhana. Sorry lang gid kaayo, sir. Sorry gid kaayo. Mamara, dili man mahitabo nga manguyab na ako si Sir Justin kay nahibaw man to siya nga kaslunon ako. O ako ang pamanhonon ni Linda. Linda, magpa-blatter ta. Ayaw na. Ma'am, ayaw na lang usba, ha? Sorry. Sorry, Linda. Mara, dali na Mara. Mamya na tadi dali. Kalibo pa ini. Kung saan na ko pagkontak si Cathy nga, kauban mo niya si Mara. Hindi ni mahimo. Wa na'y laming ikauban si Mara. Pero, kung saan na ko pagbiya niya nga, buangon tug-utok. Ay, anay langon ako din eh. Sa giabangan akong bahay para ni Cathy. Magkalagot. Relax lang lagi. Ebidensya ang unaha. Ayaw sa umulo dayon. Nagsipok na magod akong Dili ka na Linda ang kabit ni Justin. Kun mao na, misteryosa gihapon ang mga babae. Ug masakpan lang nimo kung mabalik si Justin uban nimo. Unsa? Pangitag paagi nga magunita nimo sa liog si Justin. Kanang matuok gid nimo siya. Kana bang mura siyang iro ba nga magsunod-sunod nimo? Wala ko mahibaw sa kubuhaton, Cathy. Maayo tingali mo mamaulit ta sa beach resort. Mupahuway ka una. Aron makapanguna-una kag darong. Dali na ako makatugid. Oh. Kalingawin na lang tawag si Justin. Sige. Mamauli na lang ta. Romero, Ano man day? kunta ka ra palihog si Carlin. O sa mga konsulti niya, te? Sultihi siya nga may testimony na si Jerome sa ilang kasabutan ni Mara. Oh, okay, te. Ako ng picturean, te, ha? Aron, doon na tayo soft copy ba? O ako na lang mo padadaan si Carlin og picture sa testimonya ni Jerome. Oh, sige na. So na si mong kwarto. Salamat sa mong pag-uman ako. Okay, lagid kaayo. Friends kita. Sige na, katuog na. Sige. Papahuwayon taon na kamara. Pangandami ang sunod kong buhaton. Magplano na ko karon sa sunod kong buhaton sa mga traidor. Oh, si Romero. Hello, Carlin? May problema ba diha sa karaang bahay, Romero? Wa man, pero gisugo ko ni Ate Alice. Unsa man na? Niya si ate, oh. Hello, Carlin. Oh, ate. Kumusta na? Carlin, mitug-an na si Jerome sa tinuod. Unsa? Gisuwat na ni Jerome ang iyang testimony. Kung giunsa siya sa pagsugo ni Mara ug ni Justin, aron nga daoton ko. Aron mapasanginlan ko nga kabit na ako si Jerome. Mao ba di ay ate? Carlin, dili ko na tinuod ang pagmahal nga gipakita ni Justin ako. Sakit kaayo. Huwag kabutangan sa kasakit. Ate Alice, kalma lang. Kalma lang. Magkabawas ka na sa mga demonyo. Paabot lang, ate. Hilak sila og dugo.
Maayo kinakunahon akas pagpauli. Nahibaw ka bang nabugnuan ako, Linda? Tungod kay nagduda ko nga siya ang imong kabit. Maunay nakabati ni mo, Mara. Kay isugay ka. Mubuhat tayong kag mga butang nga imurang basulan sa kauwahian. O sa may gusto nimong mahitabo. Pasagtanti kang mga bitog lain. Saman, mag-away na sita? Ikaw ang nakaingon sa tong away. Mara, muragwa na maginipadulngan ning atong padaguban. Mayo tingali nga... Dili ko makigbuwag di mo, Justin. Ah, ha? Dili ta magbuwag. Period. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!